O sa barangay health worker nga nabakunahan na sa AstraZeneca na ospital human naglisod paginhawa. Si Rondina adunay live report. May Babgi pasabot sa mga doktor nga normal lang nga makasinati og side effects human mabakunahan. Apan kuno galing maglisod na og ginhawa, mas maayong mudangop na sa tambalanan. Sa 13 ka mga BHW, kon barangay health workers sa barangay Basak, ang 51 anyos lang nga si Maria Lilibeth Moho ang nagpabakuna batok COVID-19 niadtong Biyernes. Sama sa uban, wala siya makasinati og immediate side effects human mabakunahi. Pag alas 7 sa gabi, diha na ko naglisod na ko og ginhawa. Paspas na kayo kong ginhawa niya. Nanawag ko sa among nurse. Pag adto na ako sa karahay, gitawran ko nila oxygen. Ora to siya, niyang gilaboratory ko nila tanan, okay raman. Naaghat nga magpabakuna si Lilibeth aron maprotehean ang iyang panglawas. Isip usa sa mga frontline health workers ug human magpositibo ang iyang bana ug ang usa sa iyang mga anak niadtong miaging tuig. Apan ang nasinati niyang side effects, wala makapatagam kaniya aron magpabakuna sa second dose. Sa akong mga anak, giingnan ko nga magpa-inject pa man ka man. Nananamang kay gibati. Ko, pa-inject lang ko kay kompleto. Kinahanglan man ko kuno nag second dose. Kaya nakakuha naman kag first dose di. Isunod na lang din nato. Gipasabot ni Dr. Susan Damole, Medical Officer 3, nga normal lang nga makasinati og side effects human mabakunahan. Siya ang nag-screen sa health condition ni Lilibeth sa wala pa kini bakunahi sa AstraZeneca. Not really an adverse side effects, no? Those are common kanang minor effects nga ato ang mabati kay psychological manggod kasagaran ang anxiety. Dili kasagaran is a psychological effect ang anxiety. Tungod sa kakuyaw, what will happen? Sa 2,969 ka mga health frontliner sa Dakbayan, 2,360 na kanila ang mga nabakunahan. Sa data sa Lapu-Lapu City Health Office, 28 sa mga nabakunahan sa AstraZeneca nagka-side effects, itandi sa dosi lang sa Sinovac. Para sa mga nabakunahan na matud sa mga doktor, mas maayong mupahuway una og usa ngadto sa duha ka adlaw. Bisan pa man kung wala kay gibating mga side effects, sulod sa 30 minutos nga gipahimutang ka sa post-vaccination area tungod kay posibleng adunay masinating mga gitawag nga delayed side effects nga ma-trigger kung ikaw stress sa imong trabaho. Samtang gihangyo ni Damole ang mga magpabakuna nga itugan ang matuod nilang health condition kung wala ba sila mga history sa anaphylaxis kung extreme condition sa allergies. Usually ang atong mga vaccines, doon na maguna sila ingredient nga egg. Part of the egg, I do not know what, no? Basta naa sa egg nga component. Unya, kung allergic na daan ang pasyente, basin unya ma-trigger ang iyang allergy during the vaccination. Bab, sa pagkakaroon, nagpadayon gihapon ang vaccination sa mga frontline health workers sa Lapu-Lapu City. Lakip sa bakunahan karong simanaha ang mga personnel sa mga enclosed institutions sama sa mga jail facilities. Bab? dahil salamat Luan Mirondina sa imong live report.